Kadua ang among kuan, among tan-aon. Tanaw taring ako ni mao ganina ha. Aw dami ko kay. Okay. Wing. Ano Aw tani ang sa kabuan nga malas ug wa pa ni mahurot. O ani mahurot ika iniro pa gini. Balik. Bagong mata. Mao gyud po imo na di 20. Basta 10 pa ko ang kalba. Di ka kabawi og nagabaog pa. Iyay kada. Sugam daga ko mata di oy. Magini mo mata di kondisi. Maog na ganin sige na pangilkil ganin ka. Oh? Sige na panginiksik ganina kusog kay na. Lah, kami eksibisio di favorit eksibisio. Agoy, yang malas wag yung mahurot. Sa buwan gidi ay. Binuan din na. Binuwan ning di malas ang tawana. Ay katog sa nang balik sa buwan ay. Lagi spike. Warm up na kaya pa na singuta. Na di ka mao nagpigipil din na tulo duha. Dili na. Tulo duha. Bob na nani are. May nang duha. Bob si Kajigan. Si Ison. Pilbir dila tulo duha. Christian Lugdi. Asa ka nang duha? Wala si are. Kaya wala ba? May rim duha oy. So mama ina lagi ka out. Ay di ina mo. Oh, dili mi na dili ha. Basta masod saktong refer by outing. Kali pa mapildi pa ni wa pa masingutan ay. Wa pa wag ta turut di malas na. Singuto na agas ang di malas. Untang lang dito. Sinuktok ka lang sa kuman. Spike. Agay kal. Hog pala na dool oh. Layo kayong kuan. Gibatas ang net. Katulag ini ya. Out. Serbisyo, Jomel. Malas tag sa kabuan. Out. Dagan na kayo pa mo. Agay. Andi malas ay binuwan. Sana mo joy, tanon jo. Photoshoot. Ang mga tao. Sila ra paduha ato. Oh, katogan. Wala bulang.
Diri pa siya. Atak na. Nansya mo to, gabni na. Gatos. Oh, kanilang oh. Ana, magayatin niyo. Ana, ini. Tin. Uy, katapulan ko, diba? Kupti. Si baru. Ano mas kang? Diyan kasi yan. Awi. Oo. Oh, sa bola deh. Sige ko ano yan. Forma sila tato, score na tayo. Los Antare. Abot. Malas na sa binuan. Muna taga ampir may bola. Out. Wala, bagting. Side eh. Lagputa ba to? Ah. Serbisyo. Jumel. Boy malas. Ay, ala. Ato, grabe ginako. Grabe ginako ka no. Limbaka no? Posible yan sa way ma-pick up na ako, no? Grabe yan. So, di maikog ba? Dua taron wow. Wow. Dua taron. Dua ta. Ulitan tulo. Ingatan sila, malas ba? Malas pa sila, pulihatan na ron eh. Kitang mga huwat na manuwa gid. Dalian ninyo. Kasi ninyo papildi diha ninyo kay aron. Dami oyot ron. Kami puli ani mara mag Mga membro sa ka. side. Bali. Dalian ninyo kay ang katol diri nagpanikad na. Luwe, namo may mga sidling dito siling nga dumi. Pwede ram ng bata diya. Pagdaan niya itong harap, kapilari ko, tambal sa katol. Ipadaan ng isang la. Inyo nga ba? Di kasi ko puti. Di lang na, kisa bantay dito. Na nang laba ay. Ako sito nakato dito amay nag-live mo rin ko. Ako live video. Lawan ang labas man na. Ako gapapabantay dito. Naman ko. Shalom. Kami serenity. Kuya mo. Iyay. Side. Out. Side. May ato pakalit today. Serbisyo, lambakan. Iyay. Batay ka diya. Ilah. Gani. Okay, gidang. Nalangayan kasi yan ay. Kapalit sa kato yan. Pagulay na. Ginaw nito. Malas giday.
Awa lagi daan pas ko lagi toy. Tinuod gini lagi ingon basta iyan ka kiro malas malasong ka. Ato dito gani makuha kanang iro. Ilya dito sa pili. Ano yan? Dihan manong buko-buko di. Tawag. Agili ko magkasiya. Tawa ang Victor lagi. Outtake Ah, sila. okay. Sulti ito mas maliguhon ka. Yutog. Isang. Basta tawag. Dito na siya sang, duya na sang. Pero pwede naman lawa ka rin tawag na tuyo. Kaya bato. Speedy rin na sang. Nagkauyon na sang. Nagkauyon na. Gilay-lay na ko. Ha? Gilay-lay. Mulingkod na diha. Nan, so. Sila lagi lingkod na diha. Lingkod lang na diha kauman. Pwede nakakonsup ko ron. Sang pagkadaanan sang. Yung tin. Sa mga panganak mo sang layon din ka. Dili ka anak sang lelayon. Din. Turo sa Yan po ay uli. Lapus. Uli-uli. Ayun, titidad. Buwan na ganyan. Tigaan yung 4. Kang si mo to? Haya-haya naman king Louie ani. Dapat na boy si Gerard, Louie lagi tao kayo Gerard. Nga lang mo man balihay sad. Tungay kay Louie kay kung punit mula. Di ka masugot di balihay oy. Lu. Di ambak di malas lang. Di ba, pagbuhat naman. Kuya, naturo na gano'n. Sebis sila makan. Ay kadiya kasila dito sa tungod. Yawa mo balik daing god. Ikaw man sa palingkod na malingkod lang na diya. Lagi. tuwad niya. Ngata ito ng mga bata ng antik. Sa kaliguan si Mul. Ikuha daw kita na yung vlog. Kita ng vlog. Sinuktok ginugulay. Laloy ang kinuha Gerard eh. Didaga ng kanain. Tinakita ni mo na yan. Wah, kita oy. Yang lagi Na naman lagi ads siya. Wa pa. na si Asa, basta na si Asa, dami siya good. Ang hapil yun ang buwan anak niya. Butbutod. Petra out. Sila? Ah, sige. Uwin silang usap. Uwin silang usap. Sige, 6 million followers yan ninyo ah. Wa na sa followers abuse asa ko na. Diba? Ang kwan, dugi sa YouTube ah. 425,000? Naman? Pa-subscribe na mo YouTube. Clap. Ako na ako channel, wag gini mo gi kuan dia gyud. Imo sa Out. Paki-subscribe Lagay, baka yung followers basta. Tunnel 3. Tapang ko din si Kuan. Sumpang kayo ni sila. Unang isa to? Tapang? Clap. O sa YouTube ni mo mau. Naras Facebook mo. Ako lagi post Facebook. 5 pa, 2, Nya kayo mag-subscribe sa taba kay 5 ko, 5. Les. Subscribe mo din, mag-record. Subscribe kayo, makasweldos ay mag-logout na diri. Ako, di ko makasubscribe. Design ini mong kay Google magkawan sa ka wa na sa kusira na ngano man. Ako koy ampo gud mo subscribe. Maugin mo. Pag-collab mo Pili ko sa friends sa Facebook. Nice namin. Basta bigay ko ng Dr. B. Sira, dili. Serbisyo. Pero mini. Kaya mini na wawi. Pwede mo ka mag-download. Google Chrome. Dito. Lamok ay. Sinabi kay Jimmy. Wala sa Jumil. Jumil ay. Jumila malas sa kabuan. Pasinguta. Ang ilabi conversion kay mas Dili man na sila magkuhan sa Google ko. dili na na ma-installan. Ano, kaya mini ang gamit. Sila, katibul. Patay na. Ay. Nindot mo na wawi. Dagan man sa lokal. Lami ang topi sa buang. Wawi, record ka na si Kuya Wawi ay.
Di mas lang butang diri oh. Gumagatan yung katulong nga rin yun. Lagi na kani. Sigihan dito nya kalitan ba? Wago na dito git. Pila pila? Labaw home court. Diri ano mari back up diri yun. Ato dito. Shout out. Pila? Taon mo lagi na skip. Buha na lang to kabuok na inang buong usa. Ito binte. Apa yung gari to ben? Sus. Servicio City. Ito na yung sa gatawa ay kaya mo surungirong awi ro ipo. Ate si G. Na, di ka laki. Mayang bigat. Uy! Ana! Ana, bibi, ana. Ana ay. 9-8. Ano ibe pa? Servicio 8. Main lang. Bigas. Pipi. Ano? Clap, sa clap. Ayaw yata. Uy, Iya man ko nang mag-dancer din. suon kaniya. Ana, man. Yung pa. Sarap kilang titi. Wala bebe. Papalagi mo mong malas lagi ana? Mong malas. Ana lagi. Equality! Ako na ni Ay kaniya. Hold lang ha. Pokot. awang buka ni Richard dimungagan kay Duggan Iro. Agay side. Kapita. Pila ka score? Galis 9, Servicio, Dayo. Walis. Asa na ba? Dayo. Wala ba? Wala ba? Labaw ka Servicio kay mo may mapuruhan. Sure. Kuyawan naman kabuunan. Awi. Jis, Labaw, home court. Umuwi sa magtulo kay sila nagkatulo man. Oh, pato. Ay, out yun. Nilutaw. Subscribe sa akong channel. Sa nitreg, siradaan na. Alip. Tagaan ko nig mangga dito. Gamit di kining kayot eh. Imig tulo. Gamot ang malas. Why, duwang katol. Riban ka po na ron. Bago kwarta kita ng mga buwangan. Out. Bro, ako na. Gamay na yun. Wah.
Tunga gapos ruler. Tulain. Labo dire. Di mo man ipasok-pasok. Wah, ginama sa to. Iya kada patay na. Patay dia sang. Eta hindi gini. Hala, out. Ana ka mo uli na kayo. Hala. Out lagi. Bado, last one. Home court. Kapoy na kayo, di na mo desisyon. Ikaw, ayaw. Desisyon na sila. Game ball. Daog home court.